sa itong pag-ampo sa kamatayon ang kinabuhi mo sa dili matapos. Palihog manindog o katong rito ng pasiunang awak. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga minahal kong igsoon, usa sa mahayong buhat isip mga Kristiyano, mao ang pag-ampo alang sa atong mga igsoon nga namatay. Kini nagagikan sa atong pagtuo nga diha kang Kristo, kinsa nabanhaw gikan sa minatay, ang paglaom sa pagkabanhaw kay panagkanag. Ang kaguol tungod sa kamatayon sa alang kanato nga mga tumutuo ang kinabuhi mausab apan dili matapos. Inunuwa kita makaangkon sa walay katapusang kuluyanan dito sa langit. Busa dapiton ko kamo karon sa pag-ampo alang sa atong igsoon nga si Lord. Mag-ampo kita. O Diyos, nahigugma mo pag-ayo ang imong katawhan. Tungod diining gihatagan mo kami sa kinabuhing nayon o ipaambit sa imong himaya. Nagasampit kami kanimo alang sa mga igsoon si Lloyd ug sa tanang nangamatay. Maangkununtan nila ang kinabuhing walay katapusan uban sa mga santos nga nagadaig kanimo didto sa langit hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod. Pagbasa ni Kuha sa basahon sa kalam ni Solomon. Sa pagbuhat sa Diyos kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kagalingon. Ang kasina sa yawa mo ang nagdalas kamatayon nga nis kalibutan ug sila ang iya sa yawa mao ang nangamatay. Aparang matarong ang mga tao panalibdan sa Diyos ug dili gayud mag-antos sa kasakit. Usa ka binuang nga sayop ang paguna-una nga ang mga matarong nga mga tao mamatay ug ang ilang kamatayon usa ka bilisang nga kadaot. Ila kitang gibiyaan apan dili kini usa ka kadaot. Sa pagkatinuod
ang matarong anas kalinaw. Daw nag-anto sila silot apan nagpuputi ay sila sa masaligong paglaom sa pagkawalay kamatayon. Ang ilang mga giantos nga mayra kung itandig sa mga kabulahanan nga ilang pagadawaton. Ang Diyos nagsulay sa ingon nga bulawan iasab sa usa ka hasu-hasuan ug kaplagan sila nga angay sa pagituban kaniya. Gidawat niya sila og mingon sa iyang pagdawat sa mga sakripisyo nga sinulog dito sa altar sa mga nagsimba kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ang Diyos sa tanang panahon. Dahil ang Diyos sa panahon. Ang iyang pagdaig manaya kanunay sa akong baba, maghimaya unta akong kalag sa Ginoo. Ang mapausaron na kadungog kanako ug malipay. Dahil ang Diyos sa panahon. Ang Ginoo nakatanaw sa matarong ug gamati sa ilang dangon. Ang Ginoo nagasudya sa nagbuhat sa dautan, aron dili na sila nuluman sa yuta. Ang Ginoo adaygon ko ang Diyos sa panahon. Sa pagtuaw sa matarong napatalingog ang Ginoo kanila. Sa tanan nilang mga kagulanan, giluwas niya sila. Adool sa Ginoo ang nag-uol ug sila naginulsol sa iyang giluwas. Dahil ang Diyos sa panahon. Paliw manindog atong masidunggan si Kristo nga mamulong pinagi sa Ebanghelyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, Ginoo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako. Og ang muari kanako dili ko gayud isalikway. Kaya ko nanao gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ug dili sa kabalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ko kawat-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, kundili banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, Kristo. Palihog mamingkod. Ang kinabuhi sama sa usa ka binhi. Ang kinabuhi sama sa usa ka liso o binhi nga igtatanong. Kinahanglan kini ilubong sa yuta aron moturok sa bag-ong tanong, ubag-ong tanong. Ang kamatayon usab sama niini.
kita kinahanglan nga moagi niining maong proseso sa kinabuhi aron makaadto kita sa laing kinabuhi. Isip mga Kristiyano, mituo kita nga adunay lain pang kinabuhi gawa sa atong natagamtaman karon. Ang tanan dinhi ning kalibutan lumalabay lamang. Tanan nga na kanato dili atuwa. Kini gihatag kanato aron atong umahon ug nasayod gayud kita nga kining gihatag kanato puhaon tungod kay dili man kita ang tagiyan niini. Sama usab kini sa atong kinabuhi nga gihatag kanato. Kining atong kinabuhi ato rang giulaman ug sa ulayng adlaw kini pagapuhaon kanato. Mga igsoon, dili kita mahadlok nining kamatayon. Si Kristo mingon nga ayaw kahadloki ang kamatayon tungod kay adunay mas labaw pa niining tanan. Tungod sakit pamalandungon nga kining atong igsuon mihalin na kanato, ilabi pa nga siya nahimong kabahin sa atong kinabuhi. Apan kung ang kabubuton sa Dios may maghari sa atong kinabuhi, dili gayud kita angay nga mahadlok. Gani si Jesus naghatag og panig-ingnan. Ang iyang pagkabanhaw nagpasabot nga gibuntog niya ang kamatayon. Kita usab isip mga tumutuo, magtutuo, nagalaom sa ulayng adlaw, pagabanhawon ug mahusap kaniya. Ang atong mga paningkamot dili kini makawang tungod kay luyo nining kamatayon adunay bagong kinabuhi nga naghatag nagulat kanato. Ang kinabuhi uban ni Kristo. Sama kini nga ang kamatayon mao'y puntahan paingon ngadto sa laing kinabuhi. Ang kinabuhi walay katapusan. Pagkadindot nga panglandungan nga kita yandaman og luna sa atong langit ng amahan tungod sa dakong bugma niya kanato. Wala kita niya ipasagdan. Gani iya kitang yatagan og paglaom nga sa ulahing adlaw mayo sa kita diha kaniya o kini atong maangkon kung kita mosunod sa kabubuton sa atong amahan. Si Jesu Kristo mao atong dalan, kamatuoran
katuoran o kinabuhi. Magampo kita sa pagingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dili kabuot nga mawad-an bisan usa sa tanan nga gihatag kanimo sa amahan. Banhawa ang tanan namong mga igsuon nga mipanaw na. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Giingnan mo si Tomas, bulahan ang nagatuo bisan wala makakita kanako. Liguna o hingpita ang among pagtuo sa pagkabanaw nga kami dadton sa kinabuhing dayon sa oras sa among kamatayon. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Karon magapo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanako. Pahulay nga dayon yatag kang Lord o Ginoo. Minautot ka nga siya mo pahulay diha sa kalinaw. Amen. Inaot nga ang iyang kalag o ang kalag sa tanang media ning kalibutan pinaagi sa kaluoy sa Dios. Mupahulay diha sa kalinaw. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kita
Para